Paglikay sa buhat nga ay moral. Unang Korinto Kapitulo 6 versikulo 12 hanggang 20. Tingali adunay mo ingon, mahimo ko ang pagbuhat sa bisan unsa. Tinuod ka na, apan dili tanan makaayo. Bisan ko ang tugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa, dili gayud ako magpaulipon sa bisan unsa. Tingali adunay mo ingon nga, ang pagkaon gibuhat alang sa tiyan ug ang tiyan gibuhat alang sa pagkaon. Tinuod ka na, apan moabot ang adlaw nga ang tiyan ug ang pagkaon walaon sa Dios. Apan dili tinuod nga ang lawas sa tawo gibuhat alang sa pagpakighilawas gawas sa kaminyoon, kon dili gibuhat kini alang sa Ginoo. Ug ang Ginoo mao ang nagatiman niini. Ug sa kaulahian, kining atong lawas banhawon sa Dios pinaagi sa iyang gahom, sama sa gibuhat niya sa atong Ginoo. Dili ba nga kitang mga tumutuo kabahin man sa lawas ni Kristo? Mao kana nga ang atong lawas nga kabahin sa lawas ni Kristo dili nato mahimong gamiton sa pagpakighilawas sa babayeng nagbaligya sa iyang dungog. Dili ba nga kon ang lalaki makighilawas sa babayi nga sama ni Ana, silang duha mahimong usa na lang kalawas. Kay ang kasulatan nag-ingon, silang duha mahimong usa. Apan, kon kita nakigiusa kang Ginoong Heso Kristo na usa nakita kanya sa Espiritu. Busali kayi ninyo ang pagpakighilawas gawas sa kaminyoon. Ang ubang mga sala nga gibuhat sa tawo walay kalabutan sa lawas, apan ang tawo nga nakighilawas gawas sa kaminyoon nakasalabatok sa iyang kaugalingong lawas. Dili ba ang Espiritu Santo nga gihatag sa Dios nagpuyo sa atong lawas isip iyang templo? Busa kining atong lawas dili ato kon dili iya sa Dios. Kay mahal ang iyang pagpalit kanato. Busa gamitan ninyo ang inyong lawas sa pamaagi nga madayig ang Dios.